Masong adlaw na tayong tanan. So, karong adlaw rin guys. Mapay pag-uli na kagikas lungsod. Nagat hatid ko pamahaw ni Kuya Mario. Dahil sakay pag si Halig siya liyan. Nakita ng simba. Kuan dayron. September 1 na dayron. Birth month nas mga gwapa. Oh, hi! Haba laman. Kaya dito maghandaan dati pusoy. September 16, tanawa. Yan ipalit dahil kong leksikuan guys. Gani. Ani ipang sud ng ilang mga assignment nga ipang chika na kay nakagumos dahil papiliksi di pa na ipadan ha tanan ha kay da ako bernis ni palit og sa kapaw nimo murot tapod. Kaya sa gunting ka or kutsilyo karon kaunan. Basa ko sa uwan na manarmang pagkan sa nina. Kabi kay dito mis ibabaw sa mga agagar mo puto na mo ihawig manok mukbang style bago batangan pasit kan dai pasit kanton dai dapat saging tapi ginamos agaray. Palit ko da agbaw ni mo liksi kay bisig makatrabaho na ko na ni bawon tag sarat tag usar sa isa kadlaw. Manang gipalit. Mag gipang ingon Hansel. Pajibar. Donut, pati donut nga chocolate ha kana na. Duwi donut. Katawar magnaw. Dami mong ingon mama. Yakult. Tag Yakult para bawon na ni adlaw ha. Rimbe, kay mo ganahan. Grabe, ngita ko na disgrasya. Atong bawasan niya, ramang kasama sa tiging-tiging. Pag-isa mo, snap niya ko ron. Napot, takbo ni Ratus Taha sa lang. Wala kasi kayo bawon. Dito kaabot. Hindi kaabot. Palit sa pagkudaan, gapong isa kapak. Ipalit ko dahil nga, gahapon og isa ka pa dani yung pajibar tos taas og berbra nga gatas takbo na pa rin siya ibutang rip atos na yung hunos-hunos killer hunos-hunos galabadang hos uwan apang gapilas alian isa ka pa nga pita ana abangan na isa na diha. Kaya gapon, nagpalit pag liksig vitamins. Ang gipinta, palit itong dako, katong apibon. Basta ko ipamahaw. Ang magtao din sa mga wifi guys, ugma puhon pa kay kuan. Ang katong nagtawad sa ilaman ng hilin kay wak man diha. Uy, herbis pa man ko no. Ya, especially kay gusto na magnanay signal, kaya gusto galing yung signal. Ugma. Tinyang lang liksig, magtrabaho ko, di mag-inarte. Mamanggapog na ako, kay grabe, magsigil, magkatag-google ka, hindi ko araman kas-arte, mag-arte, magkagna ako. Saan ka do? Saan ka do? Sa tibing-bing, doog mo. Isya mo electric pan kay grabe di bayra na kurente aran dako sa kalibo kapin magtag sa pag electric pan ano sa ba Nakakamulit mo. mayos palis pero ko nangutan na kag karon sa ang birthday kay ngang kag naihanda maghanda mag-ihaw kog iring katong iring ka mag-ulan anak kakabeng iring ihawon. Agadik ko dyan. Ano mo nagitiman nagang birthday no? Dagan may mag-birthday September. Ang una siya Undoy Miliros. Sunod ako. Sunod si Upaw. So Aliana. Mana mga gwapa mi kay September man. Katawan bing-bing. Wa pagapong ko tanan og dragon fruit kay uwan, mga pagkahoy para. Bing-bing. Yan. Uy, hindi mo ingin na ho. Salamat. Thank
you. Nga dapat magsalamat. Salamat! Nga dapat nga na. Pag ngipon, si Mel Gingon. Kung malagkaw ay nga ganina. Magpahingan-ingan pa dahi, be. Yung naghumagkaon. Manot bras. Tiaw, magpahingan-ingan. Gugwa ko, di pa manot bras. Wala na kang ngipon, maminyo. Mga jagang karaan yan na mga... Guwapa ra ba ang taan, kag ngipon, di aligrahon. Huwag mahal, gito kasi mong pagkadaka, ang ngipon mo kas sila miming. Mga andita guys, mga agda. Sa una pa sa Manila, kay mama ni ganang Lexi. Randy. Kalimot ko palit og yung kanang popcorn ba? Og himot og popcorn. Kalimot ko. Nga tag ni nanay mo kasi na dyan ha. Hot on pa din ni dyan ko nga bawo ni mo. Wala na ko lang sapi be. Trabaho na Basta sa anak kakayanin ha. Trabaho na ka? Nagka? Malis-palis. Mga mo nagmayo. Tuo ka. Bantay magpabuda-buda ning nanay ha. Pangulog-pulig mo nagmakawali ko dani. Bantay mo. Naarap ko CCTV patao na ning si kwarto. Agang ko na kami ng kuko no taas artist. Kot litag duta. Daw. Ay. Kaligo wa ka naligo gapon. Ang naligo di ay. Naligo ka gapon be? Ako maligo ko ron. Kagi ka maligo ugma. I know. Wa ako maligo ugma, maligo ko ron. Maligo gani, maligo karon kadi ka maligo ugma. Di ba? Maligo ko ugma. Bye for now, guys. Bye-bye. Regards ko no. Angelo, regards bing ko no. Ito mo. I don't care. And... Regards bing soon. Dara, di mo sundi. Chat sila. Nana, magdagwa. Wag gabae. Wag gabae, ligon for. Susya, pagkanuman. Wa na kay... Maju gali ni dulur kaya nakitaan. Diri mo. Ha? Lah, pait yung boros ta kay. Yung kamot kay... Kamot, yung makakaag. Ang chatigi. Sugos bata. Sugos anak nito. Nibog na lagi. Tay sigatong Maju gali kaya nakitaan na. Laju po katang na abtan. di mo sa hilo nga pagkakuan. Ito man na siya na ahat. Ahat. Ahat mo ni. Ano mo? Kanay ipahiwa ni mo, de. Hiwaon? De. Saba laman sot. Nga ni ka sot agit tuwad. Pwede naman siguro ibalihan harang ipit. Tuwas rip. Tindahan. Amin na daw. Karabig. Kalaki ni mga bata. Pwede balihan sa alaman ni Karijat. Tarong kari na pong kuansaw. Wala dako man dahil ning nakuhang gym. Sinaon dakong manok. Di ka igo ay. Igo lagi na ipasok. Katawa madiding ipasok. Diyan na po na nagandang naman. Yan ang kasaming gym, singgo pa ko. Lo, Isin. kapaw. Pagod na ba? Pagod na. Wa pa, mapay pagbalik. Video ay. Panihapon na des. Ugos en. Pancit kanton. Ag mga igagaw mga way buot. Patay nagkukutom na. Saba laman. Ay, may dinali. At nang parang yan. May ding vlog me. Daw, tegukan. Shout out. Shout out sa. New Year big suit na Nana pining comment ang vlog egsot. Na naning egsot iko to ding. Doon. Na tanawa. Hindi kay vlog. Napilis exit yung vlog. Palatang egsot. Oh, dito sa ligog dagat. Nag-vlog de kay? Lisod food. Haba pa tanaw. Saba laman, di na kay mong bas ka. Siya nga. Tilawan. Tilawan mo ngaji pa ta.
Oh, grasyahan tas Ginoo. Ang tagbay magrasyahan. Si James. Ayo, salip bibing. Silip di bingkay di ay atong manager. Kaingan pa silang picture. Ato. Ayaw. Patay na naman. Nakita na. Oy, mga ano ta?